Igsunan, naghuna-una ka ba nga ang imong maayong buhat mao kini makaluwas kani. Daghan uban nga nagtuo nga maluwas sila sa ilang pagpaningkamot, maluwas sila sa ilang kaugalingon nga mga binuhatan. Muna nga maningkamot sila sa pagbuhat og tanan nga mga maayo para sila maluwas. Munang ako kining explain og maayo kay igsuonan para masabtan ginato ang kaluwasan nga libreng gihatag ni Jesus Christ. Una mga igsuonan, atong kasing-kasing do na gid ni pagkatawhanon kay kita makasasala na daan munang makabuhat og sala. Dili ingon nga nakabuhat og sala munang nakasala ko. Sayop na siya, makasasala na ko daan muna nga nakabuhat og sala. Kay kita do na tay bahin sa sala ni Adan og ni Eva muna nga nadala nato sa ato ang mga kaliwat, ato ang mga lulo ug lula, sa ato mga kaliwatan hangtod nga kita karon makasala gihapon ta. Kay ang atong kasing-kasing mga kaigsunan usa kini ka malimbungon, mutuo magkagsamadili ang atong kasing-kasing tawhanon gini siya munang malimbungon. Mubati ni siya kapungot, mubati ni siya daling masuko, mubati ini kasina, pagdumot o uban pa nga buhat sa atong kasing-kasing. Bisan pag magbuhat ta, magpahumot ta sa mga tao, magbuhat kag maayo, maghatag kag mga bugas sa mga isig ka tao. Pero sa sulod sa akong kasing-kasing, doon na day ko'y pagdumot, doon na ko'y kasina, doon na ko'y sekreto nga sala nga akong gibuhat. Dili gihapon ko kahimutan sa Dios. O glabaw na nga, dili gihapon dawaton na nga ako ang mga sakripisyo sa Dios. Kay ang Dios nakakita man sa akong kasing-kasing nga hugaw. Ang mga tao mobilib nimo. Pwede ka himuong humot sa mga tao kung magbuhat kag mga maayo, magpakaaron ingnon ka sa imuhang mga maayong buhat. Pero sa tan-aw sa mga tao, maayo kang tao, pero sa tan-aw sa tubangan sa Dios dili ka maayo. Kay wala magi maayo nato kita tanan makasala man. Gamay nga sala ug dako nga sala, parihara na siyang sala. Murara na siyang mansa sa sinina, gamay mansa ug dakong mansa. Pagkangalag mansa sa puti nga sinina, mansa gayod. Muna nga ang Dios istrikto kaayo siya pag-abot sa Dios kay ang Dios balaan man siya. Dili sa ganahan og nay gamay nga mansa, kunot-kunot kun dili kanan siya perfect. Muna nga ang tao dili man perfect kay nakasalaman silang Adan og ni Eva na apilta kay kita mga gikan man sa ilaha manang bisan unsaon natog sakripisyo para sa Ginoo dili gyapon dawaton sa Ginoo. Munang ang 10 commandments walay nakatuman kay kita tanan nakaagi man og pamakak, nakaagi og pangawat, mutuo makag sa madili nakaagi tag pangawat bisan sa ginagmay nga butang nakapangawat ta bisan gan muagir ka sa dalan nga nay nagbitay nga mangga imong gikabot nakapangawat nakaana. Wala gi nakatuman sa 10 commandments bisan ang mga propeta ang tanan walay nakatuman. Munang sa pag-abot ni Jesus nagtuo ang mga Parisiyo og sila ang nakatuman sa 10 commandments pero sila gisaway pag-ayo ni Jesus kay sila kuno nagpakaron ingnon. Munang ning si Jesus aron sa pagtuman sa maong kasuguan. Maingon ka nga wala ka kapanapaw. Kapanapaw gihapon ka. Kay bisan pang gani mutan-aw ka sa usa ka babae nga naghuna-una ka ug naibog ka nga dili imong asawa, ikaw nakapanapaw na. Matud pa ni Jesus. Muna nga wa gyud nakatuman sa 10 commandments. Muna gihatag ang 10 commandments bisan ug walay nakatuman kay kini nagpasabot nga aron makailatas tong kaugalingon. Kining 10 commandments kay igsuonan gihatag ni sa Ginoo bisan ug walay nakatuman para makailatas atong kaugalingon nga makasalata. Para mailhan nato ang atong kasing-kasing nga usa di ay ni ka makasasala. Nang ang 10 commandments walay nakatuman bisan usa. Kay kun nakalapas ka dunay wala nimo natuman sa 10 commandments nakalapas ka tanan. Muna nga walay nakatuman. Sa unang panahon, sa panahon nilang Abraham, sa panahon sa mga Israelita, kada tuig sila maghalad og puti nga karniro nga walay buling ug walay mansa. Ilang ihalad ngadto sa Dios. Ilang itapion ang ilaha kamot sa karniro ug magpaampo sila sa propeta ug ang ilang sala ilang ibalhin dito sa karniro ug ang karniro mao paagason ang dugo ug maoy ihalad sa Ginoo. Ang iyang sala ibalhin nga to sa karniro kay imbis siya unta moy angang ihalad siya untay patyon kay siya may makasala. Ibalhin nga to sa karniro ang sala sa tao para katong karniro maoy mamatay. Kada tuig nila ni gibuhat. Muna nga pag-abot ni Jesus katong karniro kay igsuonan silbi anino laman kito. Kana nagpasabot dunay katapusan nga ihalad ang Dios nga si Jesus ang last nga kordero ng Dios kay wala man ginakatuman sa 10 commandments. Nag-ingon ang Roma 3:10 walay matarong wala bisan usa bisan ang mga propeta walay matarong. Nagtuo ka ba nga ikaw mas maayo pa sa imong silingan? Nagtuo ka ba nga mas buutan pa ka sa uban nga tao kay ikaw ang kugihan, ikaw ang nagbuhat og maayo? Sa mata sa tao ikaw buutan, sa mata sa tao ikaw maayo, pero sa atubangan sa Dios pareho rata nga makasasala. Ang napriso ug ang wala napriso, sa mata sa tao makasasala tong napriso, pero sa mata sa Ginoo pareha rata ang makasasala. Doon naman tay mga mansa sa atong pagkatawhanon nga makasasala. Muna nga kung inbayton tao Bible seminar, Bible study, moingon ra ka nga ay karing amo silingan pastor mo yung imbayta, brother, karing silingan amo yung imbayta aron mabag-o ni sila aron mausab ni sila. Nagtuo ba ka takos? Parihara mo nga makasala, parihara ta kay ang Dios
nakatanaw sa kasing-kasing mo nang gahing maluwas ang tao. Kung ang tao mapahitason, kung ang tao magpakalimpyo siyang kaugalingon nga siya walay sala. Arita sa gugma ni Jesus. Nag-iyon ang John 3:16 kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod nini gihatag niya ang bugtong anak aron si bisan kinsa nga motuo ka ni dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Ang bot pasabot niini, kung motuo ka sa gibuhat ni Jesus ibabaw sa cross, ang iyang dakong gibuhat ibabaw sa cross, bisan siya gisumbag, gidunggab, giluwaan, giantos niya ang tanan nga pagbiyay-biyay sa mga tao, iyang giantos para kanako nga makasasala. Ang daan akong sala ug karon nga sala ug umaabot na akong sala, human na di ay gipasaylo ni Jesus. Mo ni iyang giantos sa ibabaw sa cross para ang tao si bisan kinsa nga motuo sa iyang gibuhat makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Imbis kita untay maningkamot og maayong buhat, si Jesus na lang ang naningkamot sa pagbuhat og maayo para sa atoa, para kita makaangkon og kaluwasan. Kay kung kita magbuhat og maayo, mapakyas gyapon ta og dili gyapon ta makasulod sa iyang gingharian. Kay ang atong gibuhat man's will man. Muna nga ang gibuhat ni Jesus God's will. Siya ang nagbuhat para sa tuwa, siya ang nagsakripisyo para sa tuwa, para kita maoy maluwas. Dili kita mismo ang magsakripisyo, kung dili siya nadaan ang nagsakripisyo para kita maluwas. Muna nga kung motuo ka ang daan nimong sala ug karon nga sala ug maabot nimong sala ug maabot na kong sala, ang daan akong sala ug karon nga sala ug maabot na kong sala, humana ko giluwas, humana gilukat sa Ginoo ang akong sala, humana ko ginluan, humana siya nagpaagas og dugo ibabaw sa krus para hugasan ang atong mga sala ug mahimo na kitang mahinlo at tubangan sa Dios. Og mao ni iyang gibuhat. Imagine ra gud kay igsunan kung ikaw itambog ka dito sa laod nga dagat, sa tan-aw ba nimo kung walay mo tabang nimo, walay mo rescue nimo, maluwas pa ka? Siyempre dili gid ka maluwas magison. Inaana ra puna kun maningkamot tag maayo sa atong maayong buhat, dili gyapon ta maluwas. Muna nga nagkinahanglan tag rescuer. Isa may atong rescuer si Jesus. Muna nga siya ang nagrescue sa tuwa para kita maluwas. Ngon ana na kay sunod. God bless. Kung motuo ka sa gibuhat ni Jesus nga imong daan nga sala, ug karon nga sala ug maabot nimong sala, humana gipasaylo ibabaw sa cross, maluwas ka. Bisan unsa ka pa siya